Nakasiguro na og luna sa quarterfinals ang Gilas Pilipinas human gipakaging sa team ang defending champion Iran 87-73 kagahapon sa 2015 FIBA Asia Championship sa Changsha, China. Katapusang nakatilaw kadaugan ang Philippine team batok sa Iran niadto pang 2012 sa Jones Cup apan niadtong higayuna wala magduwa ang 7-2 nga higante sa Iran nga si Hamid Haddadi. Sa kasaysayan sa FIBA Asia, ikaduha pa lang kini kadaugan nga naangkon sa Pilipinas sulod sa siyam ka mga higayon nga pagpakigsangka sa Iran. Ang Gilas nakasandig og maayo sa kabangis nga gipakita ni Jason Castro, inabagan nila ni naturalized player Andre Blatch, Calvin Abueva ug Terence Romeo. Si Castro nagpakatap og 26 puntos, 3 ka assist ug 3 ka steals aron panguluhan ang kadaugan. Samtang midugang og 18 points ug 7 ka rebounds si Blatch alang sa kadaugan ni tampusab og 15 points si Romeo, lakip na niini ang 3 ka 3-point shots samtang niamot og 13 points ug 9 ka rebounds si Abueva. Posible maangkon sa Gilas ang numero 1 spot sa Group E kung modaog sila batok sa India unyang alas 2:15 sa hapon sa katapusan nilang tahas sa second round elimination.